Mayong buntag mga guys, mga kasyat, mayong buntag nata diri ron sa balay nga watuwat sa tag mularga dito no sa atong pasahero. Samtang ta nagwatuwat nga mo tuwak-tuwak, nakoy ipakita diri mga idol akong mga kuha no, kuha mga kaka. So, mga kaka, dira ko mga kaka mga guys. Dira oh. Mga 16 ni kakuan, ayan so 16 ni ka plastic. So mo ni siya guys, mo ni siya ng mga dagko dali guys. So pero mga bisayaon masag gini mo ni siya dako ang kani siya mo siya muna primero guys. So dari kaduha po guys. Pero kani mga dagkoon gyapon ni siya guys no. Kana siya dagkoon gyapon ni siya nga pagka fighter. So kaila mo ani mga kuan guys, fighter, kaka or sa pan pa ni saliti lawa. Lawa. Oh, dara ay katulo. Oh no. Katulo ni siya. Ano siya guys oh. Dapa. Ako yung color guys no. Oh dapa sa oh. Nakaugo gapon ni. Yung mga dagko. Dapa guys oh. Upat gapon ni guys na. Tagilid siya dako gapon ni guys no. Kini taas kay ni ko no, kasuway guys. Halo mo ni siya. Sini mo ni dili ni mga Bisaya. Pero kare mo sa tumoy mo Bisaya o ni. Tulo na. Ari to si kaupat guys, aray kaupat guys. So tulo ra po ni siya kay namatay ang usa, naplat. Dagko gyapon ni siya. Dagko gyapon. Naplat. Pisat nila. Oh, na mura o nga kurus, marka krus. Kasi marka krus no. Patare tayo kalima mga guys na so nga na mga paitira guys. So ako'y marka 1. Kini ito mo no. Ako sad na siya. Nya kini na mura siya aro ba no? Aro, marka nga aro. Ano, nagpilok-pilok na rin usa guys oh. Matandog. Kalima ni. Kaya kaunom guys, tera oh. Ano siya guys, oh, kaunom. Ubay-ubay na itong fighter guys. Kaunom. Ang ikapito, dara ikapito guys oh. Ito siya may marka cross, marka cross na. Pinataas kayo ni glawas ni nastunga. Ay sunod ay. Pito na ba ni siya? Araw, natag-ason. Pito. Maray kawalo. Maray kawalo ni. Kani mo ikatulo ra ka bukod. Ini siya. Mga tagasong kay lawas rin guys. Okay oh. Tagas kay lawas. Ini siya mga Bisaya. Oh. Kamang mga gani guys oh. Iba natug. Natug. Saan siya? Ito, namatay na ni. Buhay, dahil buhay. Para guys, oh. Pilang na ni. Kasiyam ba ni? Wala. Basta, ang sana itong kanan ni. Tapos kaya yung 80 guys. Buhay pa sila guys, so.
Ano po, kana po guys, yara matag-as po din guys. Mabuhi pa. Mabuhi. Terus buhi pa guys, buhi guys. Kamang-kamang guys. 11 siguro ni. 12, 13. Ka-12 din eh, ka-12. Okay, buhi pa guys. Apa? Ka-3C. Ka-3C guys. Sagol-sagol mo siya na Bisaya. Huwag may ma-arrange good. Mereka aritas 14. Ito 14 guys. Nara guys. Matog mo sila. 14. 14. Mari ang ika-15. Tag-upat gihapon. Ika-15 guys. 15. Darang ika-16. Darang ika-16. So, mo itong fighter din rin, na gilahi. Ang uban, akong gihatag kong bata. Pini mo niya akong gilahi. So, naman ko niya malitan ni guys. So, baligyan ni. Baligyan ako ni. Saka pamuhan gabi ino kay 1 man. Sige rin kamukamo. Kataas lang kasuway guys. Taas ako kay kuwang ba? Yung ikog. Yung lubot. Talinis kay lubot mo ni siya. Dili Bisaya guys. Ang talinis kay lubot. Taas ang kasuway. Dara pa. Tagasal kay kasuway guys, no? Ang dagko pa lang ni guys. Mahal ni. Kasagaran ni mga kuan guys, mga Bisaya. Gaya lang. So, lingaw nga tayo guys. Guys. More ni. 16, 14 ka tag-upat o 2 ka tag-tulo. Pintahan na lang ninyo guys, no? 14 ka tag-upat, 2 ka tag-tulo, no? Muna siya. So ato ning dalhon siguro. Kay base nagnay mo palit ani ato ning baligya. Na. Sila rin bahala man ka rin sa ni. Ang dako. Ang tamang ng dako. Sa nga ni marka 1. Marka 1. Yapay mo sa marka 1 dako set ni. Ini. Marka 1. Kuna mo. Kiri may bantam-bantam po. Bantam-bantam. Usay nga na ning kana. May tira ni. Kana. Mga cruise man. Marta cruise ni. So, ano lang ko to guys. Kay biyahe na ta. See you next time guys. Bye-bye.